Nakakabot na og kasabutan ang mga SK chairperson sa Mandaue ug sa syudad kabahin sa kontrobersyal nga mga sakyanan nga na-issue ngadto kanila. Kung hinumduman, di pa pauli kini sa City Hall. Ang update ni ini sa report ni Nico Sereno. Nakaparada na sa ground sa gawas sa Mandaue City Hall kining 15 ka mga sakyanan sa sangguniang kabataan. Kahinumduman, una na kining na-issue sa miaging tuig pa ngadto sa mga SK chairpersons sa lain-laing barangay. Apan mihangyo ang administrasyon nga bawion kini kay dunay plano para sa maong mga sakyanan. Human nagkasinabot, formal nang gi-turn over sa SK Federation ang maong mga sakyanan. Kini among gibuhat para pagpamatuod sa mga Mandauehanon nga ang SK Fed ug ang Mandaue City Government is willing to work together hand in hand for public service because after all that's our one goal. Karong nauli na ang mga sakyanan adto na kini ihatag sa lain-laing departamento nga moinspeksyon ug musuroy sa kabarangayan. Maxenro, mag-inspect ba na sila? Tapos PIO, Okay. then assessor, inspect gyapon, BPLO, inspect gyapon, treasurer and accounting, mag-share sila. Pasabot hinuon ni Attorney Maligon, dunay kasabutan ang mayor ug ang SK para duna gihapon sila'y magamit nga mga sakyanan sa ilang mga programa sa kabataan. Out of the 15 nga iuli, nga ipagamit sa mga departments, upat ana gamiton sa SK, pero ang keep custody ang Makaido. Ang Makaido na, sila na yung mag-manage. Makaido. Mandaue City Youth and sila ang mag-manage sa upat. Alright. So, pero at least pabor gyapon SK kay ang driver, ang gasolina sa city na. Nico Sereno, Balitang Bisdak.